Good morning sa tanan. Nakaroon rin sa Maraat Vlog sa Toledo side sa Bukid. Ako si Henry Umaga Buslot. Kung namoy mga radyo, cellphone o nga bigyan sa mga gamit diya sa inyong sambalay. Tanawa or paminawan ninyo sa TV radyo. Kay mangita kog mga tao diri nga sa katong na viral sa una nga tong nadalakwil ba ang ito kong tao diri nga angay na akong interviewon. Awa ha, mangita ko. Oy busing. Pwede. Oy may buntag ya busing. May buntag po. Ang buntag ayo. Ako'y pangutanan nimo busing. Nga about sa anang na viral karon nga nalakwil Sa Indonesia, nahitabo. oo Sa Indonesia. anong nalakwil bisabot na nalakwil man na busing. So, kana siya, kay nalakwil, ang yawi, gituslok na dito niya, nalak. Nalak. Naguba na dito si Lalo, ang gear. Mao day no nya sa may pamaagi na nga matangtang na siya busing. Butangan siya magic sarap. Magic sarap. Dahil bubuang tubig. Amo ba busing usa may katambag mo sa mga babae nagtiayon ba nag-asawa. Kana, bantayanan gina siya. Kay ang yawi sa kandado, dili pwede laing yawi sakar dito. Kay malaki na siya. Di na siya maibot. Tinuod na busing. Ang angay ang patambag ang angay ako ipasabot busing kanang unsay angay buhaton nila kung once gani nakalak na. Bubuan na siya og tubig, dayon butangan asin, butangan pag magic sarap. Wa busing. Mao na siya Ako yawa ko na pagka mo buan magtubig busing. para nga maibot siya. What? Kaya may tubig. Dili bugnaw nga tubig, ininit nga tubig. Mao na ka busing. Mao na siya. Sa Indonesia no, ang imong gibanggit karon sa imuhang balita sa Indonesia nahitabo. Nya mo tuo ka atong mga videos nga nakita nimo. Kadudahan to busing. Dili yun kadudahan, tinuod yun. Tinuod yun to busing. Nya unsa may lain mo pagtambag gawas ng tubig. Matangtang na busing. Tang magay ng iro nga bubuan nimo tubig. Sa kay ang iro malak man no. Malak. Ya, lahi man ang iro man na tao man to. Pareha na sila. Unsa nay gigamit nila nga nganong dili na nganong malak man na. Ang gigamit nila ana og haplas. So sa mga istoryalan ni og na mga ebidensya kana kunong itlog sa pawikan. Mo ba? Itlog sa pawikan. Grab. Panghiso. Itlog sa pawikan panghiso nimo liritan na nimo ilusyon. Itlog sa pawikan. Oy. Mura lagi giligo ra na busing sa lawas pero Wala gihimuan na siya kanang itlog sa pawikan, kisaglan na siya og lana sa lubi. Dayon gihimo siya og gel na ikaw kuan ka na katong giingon ako kaya gibanggit na ko nimo nga ang kanang kandado basta laing yawi ituslok malaki na siya. Okay kayo busing. So nakasabot na sila kung imuha na siya, imuhang kandado kinahanglan dili na pwede tuslokon og lain. Ang iyahar yung kandado ana ang iyang yawi mo tuslok siyang kandado. Sakto jud kayo nga guys. Nya. Naa ninyo mga banag asawa diha. Mo nagsig ato ni pare-pare. Diha. Mo nagsig ato ni pare-pare. Na ako'y ikatambag ani. Ang lock ninyo security lock kinahanglan ang yawi security lock po ang ituslok. Dili ninyo saglan sa dili security lock. Lock so lock no lock. Lock. Mo di gitawag og lockwheel. Mo di lig-on kay. Mao na gitawag pinakalig-on genuine security lock ang nahitabo. Kana security lock og di bolt cutter gamito nimo dili gina siya maputol. Bolt cutter kinahanglan tag bolt cutter na.
mo rin daghan kini sa kuan busing no sa Tunisia kay na may daghan lakwil dia. Oh, lakwil din kag si Otto na yung mga lakwil. Pero ako, dugay naman kung ano magtrabaho. Karon nagsigin lang ko radyo baktas, nagapariwagwag sa mga estasyon sa Pilipinas how. Ah. Ya, ora ni atong di kuan Andre. Mao nya ikaw. Ya, sa busing nga. Jun kuan na dito nindot lagi kay biyog na. Oh, ang bio diri nindot kayo. Nalaya na to ng mga sagbot, mga asin na diri, nalaya na gyud tanan. Ang lubi nangalaya na nya, napay mga lubi, wala na ulo. Unsam ni kadiri busing nga nung Nagsuri-suri ko buntag sa iyo. Mintras nga wala pa maabot ako mga hayop, akong gitawagan ako mga hayop, kaya nagdato mga cellphone. kuan na automatic di ay. Oh, high-tech hayop panahon. Tuto mga hayop na muna may mga cellphone. Nanay mga cellphone. Sige. Sige. Salamat kayo sa imong mga pang hitulot nga pagstorya kining nasa radyo TV. Paminaw mo ay mo kagot.